Adunay gisulti ang Ginoo sa matag usa ka nato igsoon. Diha sa Juan 16 versikulo 33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kabog kalinaw pinaagi sa inyong pakigiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon kanato nga maangkon lamang nato ang kalinaw sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan kung kita makighiusa, padayon nga makighiusa ngadto sa Ginoo. Bisan paantuson kita sa kalibutan igsoon, moatubang kita og daghang mga pagsulay, daghan nga mga hulga sa kinabuhi, daghan nga mga tentasyon sa kinabuhi, daghan og mga kabalaka, mga problema nga moabot sa kinabuhi, bisan masinati nato kanang tanan, samtang ania kita dinhi sa kalibutan igsoon. Apan hinumdumi sa kanunay nga ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum sa matag usa kanato nga atong maangkon ang kalinaw, atong maangkon ang maayo nga panghunahuna ug maay nga kinabuhi kung kita padayon nga makighiusa ngadto sa Ginoo. Ang atong kinabuhi sa kanunay nakighiusa ngadto sa Ginoo ug dili gayud kini makighiusa sa buhat sa kalibutan. Dili magpatintal sa mga buhat sa kalibutan kung dili padayon nga makighiusa ngadto sa Ginoo. Hinumdumi sa kanunay igsoon, atong hinumduman sa kanunay sa matag usa kanato. Isip mga anak sa Dios, isip mga katawhan sa Dios na ang kalibutan nabuntog, ang kalibutan napildi na gayud kini sa Ginoo. Usa padayon igsoon sa pakigiusa sa Ginoo ug ayaw gayud pagbulag kaniya. God bless sa tanan.